Panahon ng pagkakataon. May babalik ba ang kahapon? Ano na makadiri amang? Lose! Tarong ako! Ano suko na pug ka? Kanindot sa paminsar ni mo diri no? Okay kayo! Nindot kayo bukso! May man ang diri ko, kaway ko ang piti, pwede mo baba, mangoy mo ganun nagpalayo ko si Mano, kay grabe kay kagbaba. Unya nagtukag mo ni solusyon? Ha? Ano na suko naman pug ka? Nagpasapas na makadiri si Gyaw-Yaw, oy. Ayaw, nakog, ilara pa, kagisulod rakos imong bulsa. Lusik ni mo buknuya ka. Kini. Kay nagsige na sa lag-away si Buknoy ug si Charmina. Ha. Akong tutsarog tinuod eh. Tawagan o i-text lang nako. Kay aron pagbulag anak nila. Siyempre, pagbulag anak nila. Out na si Buknoy. Pabulag kay nako. Saat nako dili. Pa, naunsa ka dira pa? Sige magangisa-ngisa. Hindi lingkod. Storya tagtarong. Si Buknoy ug si Charmina ba? Sige maginag-away no. Ano naman dahil? Oh, pabor na ko na. Na, biga na po sa papa ba? Bigyan rin ng pabor. Wa man ko partner, alangan man mangita ko partner. Ah, grabe po na imo pa. Oy, kana pa yung asawa. Dili na ka magbulag man na sila. Mag-okay din na sila. Aba okay. O sa pag okay nga to saro na ko tinuod no kanang mag-away gyud sila. Ah, sige, dira ka, mauna. Ay, pabor kay nila ko ni. Uy, maulian, manding ba nasa mong silingan di ayo? Chat man si paring Bitoy. Mare, magkita ta sa hideout kay nako importante iingon. Oh no. Sa importante iingon. Kasi about na pud ni kang Buknoy. Interesting kay da. Adto day ko. Kani. Basta kay to saro gyud ako ni tinuod ron. Magbulag gini sila ning kalaki. Pabor jud kay nila ko ni. Pre, Ay, Pads. unsa day? Ngano unsa day tuyo nimo? Kana importante gina ko akong tuyo nimo, Mad. Unsa man na? Kana imong bana ba? Pati ada ritam din ang Buknoy day. Uy, Pero ko na aware ko na ano day? sige mo sila kita-kita to ni Agata. Di ba? Si Agata? Oh, katong naghatag sa imo ha, katong yung lirag bag. Na, nagkita sila. Perti pag yung pagkaswita nilang duha. Ako na bulagan ako na ba? Ako na. Tinuod yun? Ngay, tuo sa kuha ka ako nakakita. Wala ra ba sa amo akong banaron? Muto na po turon dito. Sugas gining tawhan. Ay, basta kay. Kung na ginamads. Pambor kay di. Buknoy, nako istorya nimo ba kanang pagtarong na sa imong asawa? Kasi magtarong, babe. Kabalo mo ka, babe. Akong asawa, maldita jud kay to. Di jud maldita ha. Sige, mig-away. Kuno na gani kuno nga bulagan ako siya no. Ipulit ka. Nanapog ka na imong babe, pagtarong na lagi diraan na. Babe, pwede ba nga mabalik na to ang dati na to? Dili na lagi mabalik ang atong past Buknoy, kay na sunod bulan mo uli ay nato akong bana na mamroblema gyud ta ani ba? Hadlok. Bana ni mo, hadlok ko. Gamay to tao siguro yung bana. Wala ka kabalo sa akong bana Buknoy? Trabaho sa bana di ay. Na, sundalo jud to Buknoy ba? Ha? Sundalo? Sundalo ram labi na kung kuan na to. General to yung bana. Wa baka kabalo nga ex-cap ko dati. Extra go, pagtarong dira nga akong nahibalaan nimo nga tambay ra manggani ka. Si Charmina manggani nagbuhi nimo. O naman ay usuron. Dapat sa una, ang lalaki may gimubuhi sa kuan, babae. Pero karon lahi naman panahon ron. Babae na mubuhi sa lalaki. Hilasap na ni Buknoy yan ni oy. Sa kuang part mong kay gusto na ko mabalik atong past. Siyempre ako di mubuhi nimo. Na ambot nimo basta kay dili pwede bahala ka dira oy. Babe, mabalik ra po na to tong pohon. Na panahon ng pagkakataon. May babalik ba ang kahapon? Ano na makadiri amang? Lose! Tarong ako! Ano suko na pug ka? Kanindot sa paminsar ni mo diri no? Okay kayo! Nindot kayo bukso! May man ang diri ko, kaway ko ang piti, pwede mo baba, mangoy mo ganun nagpalayo ko si Mano, kay grabe kay kagbaba. Unya nagtukag mo ni solusyon? Ha? Ano na suko naman pug ka? Nagpasapas na makadiri si Gyaw-Yaw, oy. Ayaw, nakog, ilara pa, kagisulod rakos imong bulsa. Lusik ni mo buknuya ka. Ha? Kabalo ko ba nga nanap? Prangkahin ako karon dayon, kay mudawat ko. Kabalo ko nga nanap, nagtusat-tutsar ni mo. Wa kay labot og nay nagtutsar, ang ako nga maklear ta karon. Si makliro, saan na problema dahil mo Unsa dahil? man jud? 50-50 na gyud ni or unsa ba? Mang, kabalo ka. Ang kanang sigtutsa si Mamo, lagot na dyan ka na ba? Gikan pa ba akong trabaho ha? Paguli na ko ako pa'y nagluto. Nya karon na ra kaday kandag-kandag panahon. Wow! Kuyawan!
Kani gyud murag duda jud kani. Murag Okay, na gyud sa- nagtutsar mo gyud. Paring bitoy gyud siguro ni ba. Mangita ka gubot? So kita gubot sakto man pud ko. Bahala jud ka. Basta kay unsang ang akong gistorya karon mao gyud na tinuod. Parites ka to sa lingana to, bantay to ko ah. Ha, pag-away mo dito eh.